Kita ka ng Brad, kinang inmax na motor ba? Inanda ka Brad, kusog na kayo mudagan Brad. Asa ba? Kina? Hinay man ang sa tanan eh. Inmax, hinay. Hinay, murag ikaw. Hinay ka sa chicks. May nakadungan nga ni ko atong niag ni si Mana Brad. Inanta ka Brad, ipugos na ako ugukod. Spisti. Dali lang kaya ko nabiyaan. Dahil lang kaya ka nabiyaan. Murag si ex ni mo. Dahil lang ako biyaan. Kaya ka kita naglain. Pisti kang minataya ka. Pawari ha, kasi madunggaban ta kayo tila. What the fuck? Isok anay. Gusto ko manog mabalsan.